sa kining bulang ko sa Ginoo, ang paghikog sumpak sa Ginoo, busa kinabuhi ko ang tingali ko. Kadaghang gustong magpakabuhi, andam mo gastog ni milyong sa lapi, sa abroad magpatambal, aron lang mabuhi, kinabuhi bililhon kaysa sa lapi. Ang kinabuhi ta atong sa ulogon, gasang libre gikan sa makagagahom, ang pagputlo ni ini usa ka anugon, kinabuhi pahimuslan sa pagkamataron.